Ang tubag nato sa Salmo nindot siya no, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ambot gipahibaw na bakatas Ginoo nga maluwas ta aning COVID. Nakadungog na mo nga nipahibalo ang Ginoo nga niana ang kaluwasan sa COVID. Hindi mo kong gitutukan. Ang DOH nagpahibalo nga naa ng baksin. Mao na ni ang kaluwasan nato sa COVID. Nga. Unsa man na? Mao sad na ang gipahibalos Ginoo. Lain ninyong tinan-awan ako. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Kanusa man ang Ginoo magpahibalo sa iyang kaluwasan, unsa masad nga klasis kaluwasan. Kaning Ginoo mga igsuon basta muluwas gani na holistic ang iyang pagluwas. Kita usahay kining atong mga tambal ba pananglitan vaksin. Ang vaksin makaluwas sa COVID pero usahay makapatay sad sa laing aspeto sa atong lawas. Ano ba mga reaksyon sa lawas ba mo nang interviewon tas doktor, analyson ang atong kahimtang panglawas kay basin unyag ang atong lawas inig-react sa baksin maimpas, no? Dili ang baksin mo ay nakapatay, ang reaksyon sa lawas ba. Mo na siya. Paragod ana ang imong kanang sakit sa imong bahin sa imong lawas ba, tambalan tagaan na yung kagdaghang mga antibiotics ang mamiligro ana ang imo naman sang laing organ sa mas kidney imong atay o adto sa to mamatay sad naabay side effect ba murag mutambal kas pikas maapektuhan sang pikas. Pero ang Ginoo kun mao gani mohatag og kaluwasan holistic gina kun patyon yang pikas lawas apil gina tanan. O gihasan ng buhion ng usa ka lawas, apil ginatanan, wa ginay side effect. Oh, basta Ginoo. Nakaron, kanus man na mahitabo. Matud pa ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, gipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton uban sa tanang kaalam o kahibalo nga gihatag sa iyang espiritu. Mao gini ang sinugdanan kay kun wa gani ning atong pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Ginoo ug ang pagkahibalo nato unsa di ay ang iyang kaalam wa gyud holistic healing nga mahitabo nato. Kutob ra gitas bana-bana nya kung naa gani isulti ang Ginoo luos lang tag question, luos lang tag analyze. Patay ta diha di kita maluwas. So ang kabubuton sa Ginoo mo na ang mahal nga Birhen Maria gitawag pud ni siya og unsa na nga na seat of wisdom sa litanya ba niya ba unsa mo nang seat of wisdom lingkuran sa kinaadman kada na seat of the president, seat of Christianity. Mura bag naa diha gatubod, naa diha ang kapuno sa kaalam. Yang mahal nga Birhen dili man ni siya doctor of theology, wa man ni siya pareha adto mga magtutudlos balaod. Yano ra man kay nga babay, gisaway man gani ni siya mga silingan. Pero seat of wisdom, ngano man ang iya manggong paghimos iyang kaugalingon mao manggod ni ingon siya sulugoon ako sa Dios matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Nganong mao man gibuhat ni Maria kay sayod siya ang tanang pulong sa Ginoo basta moabot gani na nato og atong sundon pulos gyud na maayo ang resulta. Mao na iyang wisdom. Kamo naa mo nang hunahuna nga ang tanang pulong sa Ginoo kung sundon lang gid nato pulos gyud maayo ang resulta sa atong kinabuhi. Naamo na. Nga kanang pulong sa Ginoo nga nag-ingon. Ay mo paningil anang utang. Makaayo na nimo.
Tuo ka na. Mutuo ka nga, kadang giingos Ginoo nga, higugma ang imong kaaway, pasayloa lang nagkapituan kapito, kung manamparos na nimo patamparos las pikas, makaayo na. Mutuo ka? Nga kung sama sa kabus nga byuda, ihatag nimo ang tanan ngadtos kolekta, makahatag na nimong kaayuhan. Ang tanan gyud nimong kwarta, ihatag gyud nimo ngadtos kolekta, sama atong byudang kabus, makaayo na nimo. Tuo ka na. Nagatutok na mo na ako. Sige nag-analyze. Di mahimo. Di sana mahimo pa dire. Saan mo na ito, ana? Wa na. Patay na ang atong kaluwasan. Di na kasod ang pulong sa Ginoo. Nya kita na'y magluwas-luwas. Hala, tigom na kaskwarta kay paras imong kaluwasan na sa may resulta, luwas ka. Oy, nagsugod na sa kasamok ang imong hunahuna. Ana, nya mag-anam na kagkakulba kay daghan na kay kagkwartang gikuptan sa imong balay. Mao na mangural na ka. Kay basig sudlo niya ka, butangan na nimo barbed wire. Nya sa sige nimong tan-aw sa barbed wire, kulbaan sa ka basig magbutang og hagdan mo kat ito inka butangan ko na sa nidirig live wire. Manamang barbed wire, live wire. Mura na kag si PDRC Mura na kag mga prisuhan ba? Nya kanang imong kural, kanang imong live wire, kanang imong CCTV, naghatag na nimong kaluwasan. Ang kakulba kay ngano man ang virus sa COVID di makaali ang barbed wire, di makaali ang live wire, di sad makita sa CCTV. Sus patayan nimo noon. Dito ra kasi imong kwarto gipatay sa COVID Nya makaluwas na nimo. Mao na ang Ginoo ra gyud mo imuhatag og kaluwasan tinud anay mo na ingon San Pablo, kinahanglang masayod kita sa kabubutos Ginoo. Nindot kay atong ebanghelyo nagpakita og nindot kayong sistema. Ang mga tao nagpunsisok aron mamati sa mga pulong nga itudlo ni Kristo. Nagpunsisok, nagilugay sa pagduol ni Hesus kay maminaw sa iyang itudlo. Apil na sagpaminaw sila si Simon, sila si Andres, sila si Juan ug uban pa kato mga mananagat. Naminaw sad sila gani didto gyud ni tungtong si Jesus sa sakayan ni Pedro. Nya pagsunod siging yaw-yaw ni Kristo, siging tudlo, pag humanyag tudlo siguro mga alas 9 na to, alas 10 sa buntag. Sa may sulti ni Jesus ni Pedro, hibaw mas Jesus wagi sila kuha. Nanagat man to sila the whole night. Nya wagid kakuha. Ingon dayo si Jesus, ngadto mo irog-irog mo ngadto sa loud. Siguro mga 100 meters. Loud mo na. Nya itaktak inyong pukot aron kakuha mo. Unsay tubag ni San Pedro? Ni Simon pa man siya sa una. Ginoo, tibuok gabi mi naghago og panagat wagid mi kuha. Pero kay ikaw may nagsugo, amo ning tumanon. Ikaw may nagsugo, ako ning tumanon. Pagtuma niya dito, galisod na silang bira sa ilang kuha. Nakasabot mo ani? Wa mo kasabot? Kadto bitang atong gipamaligya dinhi nga slat kadtong para aning kuan ba kani ba? Litablo. Tag 500 man to. Dugay kaing niirog kadto sang atong 10 million nga project para sa atong yuta. Tag 2,000 man to katong Hope and Opportunity. Dugay kay niirog abot og 7 ka buwan. Una na kompleto. Nya karon gihangyo ko ni Monsignor Ruben nga labaho nga patabangon aning kapilinha ang i-raise 30 million. More or less, 30 million. Nakaingon ko, nusa ka ni maimpas. Pero karon nakaingon ko, og mutuman lang kita nga mapaubsanon ba? Kana bang, wala question. Ato lang tumanon. Manisugo. Obedience man karon nag-ilugay og donate bangato kong ang nakwintada pa lang ni, napaman dito kwintahonon. Ning abot na ang atong halin og
6,510 ka slots. Mura mamugwa malipay. Lipay ta. Not. Sinangkat, 22,990 na lang. 22 ba? Sa una, 29 ba yan na? Gikan atong August 8. Karon wa payo sa kabuan. Karon, basin karong hapon, hurot na ni. Nya, nalipay pod ko kay ning hangyo man ta dinhi nga ay lasag ko sige higpalinya dito. So kung akong claim ko dog naisayop nga spelling, nya masayop ang code, ala balik na sad, ato na sang pangitaon. Adi man ko moingon nga di ta mo sustenir ana kay mag-average man sa tag mga 60 ngadto sa 100 ka kana ganing accounts atong i-claim didto kada adlaw. Karon ba? Mo ni atong mo ni akong sige linya didto. Wa mo kibaw ni kung naong baga na kay ni. Pader, sayop bang spelling, siyano raman. Tawagi nga to pader, kuwara ba ko kibaw kinsan ida. Insa paabotol lang na to pader nga mo sulti ni siya. Pakurika na sad ang spelling. Di man ni makita nga code pader. Tawagi ko no dito, kuwara ba ko kibaw ni online ra ba ni sa wata lang pader kay di gyud makita. Kanay na ba? Nya ni hangyo man ko to. Idiretso na lang og kuan deposit sa atong bank account. Purting daghanang tuwa dito ni sod sa atong bank account. Mag-average sa siguro mga 100 kapin ang magsigig sod nga to. Usahay gay maabot pagitingig dool-dool 200 sa Land Bank og sa kaning Metrobank. Uy, di naman sad ko kabyo sa Metrobank sa transaksyon. Nako, hala nagguba man siguro ang system sa Metrobank. Di naman ko kabyo kay muambak na magtagurha ka adlaw, tagutlo ka adlaw nga di makita ba? Nako di na sa kuan ni kuan ka monitor nato ni ngadto ko sa Metrobank gahapon, giatubang ko sa ilang mga officers didto, hasta sa ilang manager, nga niingon din siya, "Father, sa akong duda no, kay ilang kong giprintahan, 14 taon nilang printa mga hapit more than mga almost 20 pages ang ilang giprint. Sa 40 sa giding daghana pa dir oy imong transaction nya naa may limit pa dir ang machine mo automatic man na siya, ang computer mo automatic man na siya og kana ganing sanction basta daghan na kay transaction. Siya ikaw ra gid ani pa dir ni reklamo, wa gid mi clinting ni reklamo diri nga di ka view, ikaw ra gyud kay kaming tanan no di gid mi ka-relate aning imong problema. Kay nagnegative man ang among transaction, magdormant na mangani hapit ning among account. Ang imo hinuon portig yung aktiba na sobraan ka active na di na hinuon ka kabasa. Nakaingon ko ba, grabiha sa gracias Ginoo no? Kagrabe sa ninyong mang-donate oy. Hot doon tani ugma, ay mo kabalaka, ma-view ra gid nako sa Metrobank kay giingnan ko sa manager, kami lay view pa der, i-email lang namo nimo. Bisag pila pa nakabook mo so diha. Di kumpante nako nga inig ka September 8, hurot na ni 22,000. Bahalag magprint ta dito sa Metrobank og sa Land Bank og tag 1,000 pages nganom day. Ila ra man sa papel mahurot. Mga igsoon, ako lang ning gihisgutan ba kay kun ang Ginoo na gani mo musulti ba. Ang grasya murag makainta imposible man unta nganong nahimo mang posible. Sa ato pa posible ra gyud nga mahuman ra gyud ning atong proyekto. Pero mao lagi ang sulti sa Ginoo nako akong kasing-kasing nga pag tinarong sa imong pagkapari kay lisod kaayo ang instrumento panalitan tubo. Ako mura man kog tubo agianan sa kanini ang tubig. Lisod kayo ang tubo nga tayaon, maapil og kataya ang tubig. Kakuha mo? Nakulisura sa dana Lord oy makasasala magay ko Lord insya. Pag hinulsol ay na pagsige diag tik-tik sa madre. Adi pag hinulsol, pagbasol na imong sala, nya ilhasan nga ikaw dili gyud kaangayan nga instrumento. Gipili lang tika pero di gyud kaangayan. Amo na I am your unworthy servant. Nya kay unworthy man, magsige lang gyud kog pasalamat nga gihimo kong worthy. Gikan pala sa akong naong hangtod sa akong tingog, dili man gud ni worthy. Di ba?
kabati ani kong tingog, layo ra nis mga tingog. Kana mga DJ tingog ba, sama na atong tigkanta, mandot kay tingog. Ako pakantaha ko mura kog pabo nga napusan. Bati kay tingog. Ana, mabutan na di kay ko tigkanta dinhi. Ana, sa una god, diha pa ko seminaryo, ila kong komedyahan usahay sa akong mga kauban kanang musulti ko ba. Akong tingog kay mura man ning mapiit gamay, sige ko lang yung nakabati asa na kong tingog. Ganahan ko minaw ng mga bugnaw tingog, gamlindot kay paminawon ba murag ibto ng imong tinae. Nga ako mura man kag magkalibanga makadungog ani akong tingog. So pero nadara man di ay. Nadara gyud no. Nahimo ra gyud sang angayan tingali. O nang kanang naay mga anis ato dinhi nya magpa-picture. Dayog ingon. Sus mao gyud tinguga. Sus ang tingog nimo pader mao gyud nagpangita sa kong tingog ay. Disgrasya gyud karon. Kadonate gyud karon dako-dako. Iampo din natoy do natay donors dinhi bagahapon. Nagda sila sa ilang mga sobre, usa sila ka grupo, gikan in town sila sa Minglanilla, mga couples. Nya diha sila naghinuwatay anang atbang sa San Roque, kanibang eskwelahan San Roque ba? Diha siyate. Ana sila diha mag-abot kay mga duha tulo bato sila kasakyanan. Ang naguna diha naa sila napo ka sobre, nagisud na badaan ba kay ilang ihatag dire. Gisabak man sa katong gakupot. Nya sa iyang paghunong nauna man sila, ninaog siya sa sakyanan kay iyang haron malantaw-lantaw niyang mga butang iyang kauban, nahog di ang sobre ngadto sa sakyanan ngadto sa yuta ba. Nya dihay naglingkod ko no nga tigulangon og bata. Ilang giistorya nga asa man day mo adto mi ngadto sa ilang padersyano nga simbahan kay manghatag lagi mi aning among kuan, mamalit mi aning slots. Nagislag tabi-tabi. Wa jud kuno mulakaw dugay-dugay sa silang istorya. Mo to ilang nahinumduman, nya pagkahinumdum niyang gisabak niya, nya pagnaog niya nahog di ay ilang gibalik didto munting ito. Awa na diha ang sobre, wa na sa diha ang galingkod nga duha. Nya unsa man to? Nindot kay silang realization. Nanguha na sa silang sobre diha, ilan na sa gisudlan. Naku kaanugon ato, isa adili pa diroy mo balik ra mamigso diring sobre. Ana para sa to iya gi-share sa tos mahal nga birhen ngadto nila. Ana. Nindota no? Og makabati turon siya, konsensya gid daw. Ana. Ya ako ni announce mo kadto nga karong September 8 manghatag tag bugas. Bugas ba? Kaning nindot jud kayo ang feeling. Usa sa ato din hindi na makasimba kay nilapas ng edad nga active kay nato dinhi, di nakasimba, mo'y unang nagpahatod og duha ka 5 pack nga kuan rice. So ang una ro natong donation nga kanang actual napo ka kilo nga duha ka packs, siya mo'y champion. Oh, mo'y unang hatag. Nako kaning kuan di na maginikaan kay tungod lapas ang edad pero matinumanon kay siya sa balaod hastagos gihangyo donate lang yapon ang uban nga wa ka ano na kasimba moingon ada kamo lang dihay pagwan kami wa na may pasimba di na may mo donate pero siya mo'y unang ni donate nganan na siyang kasing-kasing ang pagka pasunoron sa Ginoo. So nagkinahanglan tag mga 80 kasako nga bugas nga gipak na daan tag 5 kilo. Karon nakaabot na ni ang mga donations so akong total-totalon mga napu na kasako. So tingali na tingin mo dugang aning 70 kasako no. Haron maabot gid nato ning mga 800 ka families atong tagaan karong September 8 para sa gyapon sa atong tabang sa mga nanginahanglan. Kining tanan atong gisgutan kay mga pagpakita ni sa makaluwas nga gahom sa Dios. Siya'y magbuot, siya'y musulti, tumano na to iyang pulong, labi na gid ang paglikay og sala. Apil na ning pandemic nga atong giantos karon. Nya daghan mang masaag dinis ato, di kadumdum kay asa i-donate. Tan-aw na mo aning atong screen karon, naa na tay gitawag og location map para sa atong parokya. Gi courtesy na sa atong head sa kapilinha si
Rinald Andalis. Gihimuan ta niya og location map hasta sa dito ang takop sa Remigio ang Kapilinha di Fatima, gihimuan sa niya location map. Tan-awan aninyo ang ato sa mga bank accounts naasa na dinhi sa atong screen atong gipakita to facilitate unsaon nato pag-connect sa matag usa. Kining tanan para atong magamit ang gihatag sa Ginoong grasya alang sa kaluwasan, lawas ug kalag. Apan ang pinaka-importante, dili ang atong nadawat. Sa dihang nakadawat og daghan kayong isda, sila si San Pedro ug mga kauban, matod pa sa atong ebanghelyo, ug gidahik nila ang mga sakayan ug gibiyaan nila ang tanan ug misunod kang Hesus. Kini untang atong kasinatian karon nining akong gipanghisgutan, mudasig ni nato sa pagsunod sa Ginoo ug sa mahal nga Birhen Maria, dili sa atong kaugalingon. Dili ang pag-enjoy aning kwarta nga atong nadawat, kung dili diha sa paggamit niini sa Dios non nga paggamit. Kada bang musunod na ta, dili sa pag-enjoy diha nang imong balay nga nindot kay tanan tungod kay natagaan kag dako-dako nga grasya, kung dili sa paggamit sa imong balay aron makaluwas. Dili sa pag-enjoy anang imong sakyanan nga porting nindota nga nakapalit kag tag 6 million nga sakyanan, nagsakay-sakay na kanang tag 6 million nga sakyanan, samtang wa kakakita sa nagsakay og tricycad og habal-habal nga minilyon ka tawo. Karon gamitan na ng imong 6 million nga sakyanan alang sa kaluwasan sa katawhan. Kana luwas na kadiya. Di ba? Amen. Wa man mo kaoyon sa kong ipanabi. Sige na, manindog na tayo.